Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Usa ka bag-ong himugso nga batang lalaki gibilin sulod sa St. Augustine Cathedral sa Cagayan de Oro City. Naluwas kaha ang bata. Pipila ka individual nakuhaan og video samtang nagrambol sa gawa sa usa ka bar sa Pagadian City. Tungod daw sa babae. 5 ka lalaki arestado human nagmagahi atol sa demolisyon sa mga namuyo sa kapin gatus ka ektaryang yuta nga iya sa Central Mindanao University sa Maramag, Bukidnon. Ubang residente, voluntaryong giguba ang ilang balay. Davao City Mayor Baste Duterte, mulingkod isip acting president sa PDP laban. Andam sab matud pa silang mudawat og dugang miyembro sa maong National Political Party. Nagkainit og kulbahinam nga eksena sa Encantadia Chronicles Sangre atong masaksihan matag gabi sa GMA.